And you know what? Usahay, ang unang picture, sakit. Nawad-an ka, alkansi ka. Pero kung imog yung tan-aon ang unahan ani, pwede ni mahimong usa ka dako nga blessing. Now, naata sa isa ka modern generation nga gina-mindset ta sa mga companies, mga secular motivators, atong mga schools, atong secular institutions, unsay gina-mindset nila nato? Ayaw papildi. Kinahanglan ka mo daog. Kinahanglan yung maangko ni mong dreams. Gina-mindset ta nga dili na to i-give up atong family, relationship, atong job, atong money, atong business. Muna yung mindseting sa world, ayaw o give up. Well, partly correct, partly wrong. Explain ako niya nga nung dili tanan sakto. Gi-mindset ta sa kalibutan. Ano ito mga bata, murag lingaw mga isla sa tanan. Gi-mindset ta sa world nga ayaw gyud paalkansi. Sakto? Ayaw paalkansi. I-fight imong family, i-fight imong relationship. Ayaw give up imong job, ayaw give up ang ubang butang. But you know what? Sakto man na siya. But when it comes to the principle of success and blessing, ang formula sa Ginoo sa blessing, nag-involve yun o losing. Naagi mawala. Naagid kay buhian. Naagid kay i-give up. Naagi mawala nimo aron diha ang Ginoo mo take over sa throne sa imuhang life. Na for example na lang, arita sa Matthew 19:21, na isa ka story din sa isa ka rich young ruler na gusto niya mo follow ni Jesus Christ, unya nangutana siya ni Christ unsay iyahang buhaton. Okay? Matthew 19:21. Jesus said unto him, if you will be perfect, okay, kung tanaw ni mo ang concern din he sa rich young ruler, gikan din sa verse 16, ingon siya, Lord, unsay gusto buhaton ako makasulod sa gingharian sa langit. Yun sa verse 21, ingon si Christ, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasures in heaven, and come and follow me. You know, ang rich young ruler, nangutana sa Lord, unsaon man pagbaton sa eternal life, nga mas muhayahay akong kinabuhi, nga nakoy treasure sa heaven. Ingon si Christ, okay, ibaligya imo ang mga butang, ang halin, ihatag sa mga pobre. You know, unsa na siya? Losing. Pila ka years imong gitigom, imong lang ihatag sa uban. Although, duwa ko nagtuo nga, literal gid ni siya, pero ang point din ni Christ, you need to lose something for you to gain more. And another verse atong tanawon, Matthew 19:21. Tanawa ang principle kanunay ni Christ. Lahi sa atong principle. Everyone that hath forsaken houses or brethren or sisters or father or mother or wife or children or lands for my name's sake shall receive an hundredfold and shall inherit everlasting life. Siya kuno nga mubiya sa iyahang kabtangan, siyang family, relationship, na it doesn't mean nga itong ignore, i-abandon itong family. From point ni Christ, nga kung willing ka mubiya sa tanan para i-priority ni mo ang Diyos. Kung willing ka unahon ni mong Diyos, ikaduha na lang ang uban, din hinyo madawat ang hundredfolds of blessing. You see? Naagid kay buhian, na kay i-give up, na kay unag yung pilion ang Diyos, kay kung once pilion ni mo ang Diyos, i-give up gid mong uban. Dili pwede right hand si Christ, left hand ang imuhang secular concern. Di niya gusto kapantay, gusto niya siya ang first. Muna sa principle, sa blessing, ingon siya, seek first the kingdom of God. First gyud siya dapat. Sa tithing, siya po ang first ni mong tagan before ang uban, ang 10%. Tanan, nag-include yun og first. Greatest commandment, love God with all your heart, soul, and mind. Siya'y pinaka-first.
Once ang Ginoo pinaka first the rest, i-give up gyud nato. Another verse. Mark chapter 8 verse 35. Mo sigingon dinhi ni Christ. Whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will or shall lose his life for my sake and the gospel, the same shall save it. Ingon si Christ, ikaw nga naning kamot sa imong kinabuhi, unya imo nang gi-ignore ang Dios, mawad-an nun kag kinabuhi. Pero ikaw nga ni give up sa imong life for the sake ni Christ, makakita nun kag tinuod nga kinabuhi. Okay, napapaliog daw ta, pakihiluma daw at mga bata. Wala, kanang ayaw sila pasagit-sagita, way nagbantay dito sa itong mga bata. Okay, naandiyog kay i-lose. Hangtod dili ka ka-give up sa imong life, wala gi mahitabo sa imong kinabuhi. Ang kuptan sa Ginoo nga part sa imong life, katong imo lang na-give up. Kung entirely na-give up ni mo imong life, imong tibuok kinabuhi, iyag yung kuptan. Inusay, ato mag-give up man lang God, ang ato alang kamot, ato lang tiil, ang ato alang Sunday, muli mag-give up. The other days, dili ang Ginoo mo'y nagkupot. And another verse, Luke chapter 6 verse 38, unsay giingon gihapon dinhi ni Jesus Christ, "Give and it shall be given unto you, good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom, for with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. Give and it shall be given." Muhatag ka para sa Ginoo, makadawat ka, labaw pa si mong gihatag. Mapansin ninyo, ang principle sa Ginoo nag-include, nag-involve yun o pagkuha. Nagyud kay buhian. Mauna, nga once mo serve ta sa Ginoo, atong isipon yun nga nag-sacrifice gita niya, nag-offer gita para niya. Serving the Lord is not about getting or gaining more from Him. Ang pag-serve sa Ginoo, it's about sacrificing our lives. Ang paghatag sa itong kinabuhi nga to sa Dios, and then, ang Ginoo na'y muhatag o balik din hinato. So, dili tanang nawala, disgrasya. Daghang nangawala sa imong life karon, kung imo lang ipadayon imong obedience, isa na ka-blessing in disguise.